Malayo pa ang umaga. Ano rin, naadimig ayo TV ron diri oh. Naadiri ila primani. Na Samsung nga TV diri. Unya mo power na siya pre. Di mo salida. Mo power na. Ang iyahang mga kapasitor ba, ang iyahaging kuan, oh, nang burot na tanan no. Kani 160/47 nagkuha ko daan og kapasitor nga duha. Tong ilisan kini 160/47. O ato ang soyan og musalida ba. Kay pagtanaw na wala tay gamit-gamit tester, makitaan ginatong mga dagway sa kapasitor og kining mga kuan og bagis. Dirita ani mga kapasitora nya power man nya di musigaw di pag ilis ato ni di mada ari na ta mo tester na tag voltahe. Sige ato sang ilisan. Ato na din natangtang nya ato ni siyang pulihan og kani siya nga kapasitor kay kani o tanawa dili pa burot no, ini burot na ni siya mahibawan ba nya og digi madaan na diha na ta mo step na sa taglain nga kuan. Sige ato itaod. Nakay kuan din no. Saan? Kanang para sa brush pintel. Gumit Na. Sa awlog na ada. brushan tanan kay. Ugaw mo kayo. Murag na ada. Kana kung brush pintal ya, tanaw ko na ya. Kagisanan. Sila. Ini ko sugum aso. Kita lagi ngalit sa kanang tinsig ya. Katong akong napay sa karolyo dito. Di ginhura nagtingga pre. O gamit Buti-buti berato. mo lagi maro sa kayo kay pagkabubod niya kay daghan tanawon. Pero man nagamayag sud. Dako kayo sulanan, yang buburanan ba. Dako. Yun. Tingga man. Tingga. Ato ning kuanan kay ang istingan. Musoy. Okay, Oh, di pa istingan. niya to limpihan. Di lang. Nya lang bihay kanang mapain na lagi. Iya kan. Cik. Ya. Oh na. Oops. Ada. Okay, ni blow na. Salida na siya. Sus dali ra kayo. Katoray problema. Kining duha ka kapasitor. Atong butang ang antina pre. Aron makita ang katag. Atong butang antina. Kini lang lead atong ibutang. Ay lang mo butang og lead ha. Kay panondo gani. Kay maputol gani. Di na gini makuha dia. Temporary ra ni amo. Basig manondog mo lead ra yung ibutang. Itong ibalhin ko no. Kay channel 2 na. Alita 7. Hop. Hop man. Okay na. Salida na. Dali ra kayo. Mau ni siya. Gaya ni gulo na ito. Naghana no binuhi dia pre. Daga mag-breeding dia pre. Mau ni siya mga gubaw. Budlot na. Mau na bantayan na niyo. Amayong kapasitor dili burot. Burot kayo. Dali ra kayo. Tabunan tani kay na ano po ilang ilain trabahoon. May daghan trabahoon asa ugma pre daghan kay nagingon dito gani housing pre. Payo. Oh. Nami dako kay ron ayohon ron.
Yato siradan. Na okay na oh. Tao nga pre. Naman lagi siradan. Sus hugawa sa ano? Ayahang ilawom dai. Ano yung mga TV ni mga karaan pero napay dagan nag Wait lang! kuan na ni kay Ulitin, mali kasi sagot eh. Mamaya kayo mag-steal. Oh. Kulot, kids, sana. Yes, Dara. wrong ayos. Kaya yung flat screen ko dali maguba. Ha? Okay. Uy, Ay, sa kuha ng tina rin ito eh. Oh. Santina Oo. ito eh. Tina. Kaya lang, Sheena. Malayo pa Okay na. ang umaga. Malayo Oh, pa dirin ang lang ko to umaga. batong video. Meron gusto Daghang mag-steal? salamat sa inyong pagtanaw. Malayo pa magana. Hoy, ayaw natin yung maga. Kaya tina niya tanda ka. Ayaw natin yung Oh maga. my god to. Ilog.